Sa unang pagbasa, ang Diyos nagpakita, naghatag sa iyang kaayo ngadto kang Abraham o kang Ismael. Iyang gihatag kang Abraham bisan sa iyang katigulangon ang iyang gikinahanglan o ang iyang ipangayo. Ang anak. Kang Ismael, iyaw sam gihatag ang mga kaliwat nga mahimong daghan kayo. Kini mga igsuon, nagpakita kung unsa sila kamatinud-anon ngadto sa Dios. Og ang Dios nagpakita kanunay sa iyang kaayo, sa iyang gahom ngadto niini mga tao. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, siguro usa nga maanindot nga pamalandungan nato nga ang pagtuo sa tao o ang pagtuo sa Dios mahimong tulay diha sa kaayos sa Dios alang sa iyang katawhan o ang pagpanalangin o paghahatag kaniya sa iyang gikinahanglan. Diha sa Ebanghelyo gikan ni San Mateo, sa pagluksong ni Jesus uban sa dakong panon sa mga tao, dunay usa ka tawo nga sanlahon nga miduol, miluhod sa iyang atubangan ug nangayo sa iyang panabang. Mingon siya, kung buot ka, mahimo nimo ang pag-ayo kanako. Mga igsuon, kini mao mga pulong, actually dili lamang kini pulong nining mga usa ka tawo. Kay gani matingala ta nganong doon na siya higayon o nakahigayon siya sa pagduol kang Jesus. Kay niadtong panahona, kung doon na kay sakit nga sanla, no? Wala kay katungod nga anaa makiguban sa daghang mga tao. Isolated siya. Kinahanglan siya mulayo kay makatakod siya sa kadaghanan. Ang sakit ni ini tungod kay dili na siya dawaton sa katilingban. Dili na siya makauban sa unsa mga ritual nga ilang pagahimuon. Apan ang pinakasakit tungod kay kinigiila nga doon na siya ingon ni ini nga sakit tungod kay siya makasasala. Meaning kini ilang gin-translate nga silot gikan sa Dios kung doon na kaingon ni ani nga sakit. So ma-imagine nato kung unsa kasakit, unsa kalayo kini tawhana diha sa grasya sa Dios. Apa nakita ni Jesus sa laing paagi kung unsa siya kamatinud-anon diha sa iyang gipangayo. Nga midagan siya aron mahiduol kang Jesus ug biluhod sa iyang atubangan ug miingon, buot kung buot ka. Kini mga gisuon, pagpadayag sa iyang pagtuo, lig-on nga pagsalig ngadto sa Dios, nga kini si Kristo adunay mahimo diha sa iyang kinabuhi. Ug ang iyang gikinahanglan, iyang madawat tungod kay maayo ang Dios kaniya. Mga igsuon, walay laing tubag si Kristo, miingon siya, buot ko, mamaayo ka. Mga igsuon, kung ato kining tanawon diha sa atong kinabuhi, many times kita nahimong layo sa Dios. The worst thing nga nagpalayo ka nato kaniya tungod kay kita nagpadayon sa atong pagkamakasasala. Kita nagpadayon sa kahugaw sa atong kaugalingon nga dili kita angayan ngadto kaniya. Apan unsa may iyang gibuhat diha kanato? Iyang gihimo ang matud pa bawal ni atong higayuna. Miduol sa Jesus ug iyang gihikap ang maong sanlahon. Ang paghikap, mga igsuon, dili kini o wala kini tuguti. Tungod kay once kay kamuhikap, ikaw usab mahimong hugaw. Apan gi-break ni Kristo kini maong panghunahuna. Iyang gihimo nga ang Dios kanunay nga duol o kanunay
nga naa sa atong kaugalingon. Iyang gihikap ang matag kasing-kasing sa tao. Iyang gihikap ang atong pagkahugaw aron kita makabaton og kahinlo sa atong kaugalingon ug aron kita mahimong angayan ngadto kaniya. Ang pagkamakasasala, mga igsuon, labaw pa kini sa sakit nga sanla ni adtong tao. Apan ana ay Dios nga maayo ka nato. Ana ang Ginoo nga nahimong makanunayon sa pagtubag kanato, ilabi na kung anaa ang atong lawom ug lig-on nga pagtuo kaniya. Mga igsuon, kini maong pagtuo sa kanunay nagsumpay kanato diha sa dakong grasya sa Dios alang kanatong tanan. Siguro nagpahinumdum kini kanato karon nga unta dili na kita magpabilin sa pagpakasala tungod kay ana ay Dios nga nag-ayo kanato. Every time we come to the sacrament of reconciliation or confession, naa siya mag-ayo ug maghinlo sa atong kahimtang. Nga dili na kita layo kaniya, dili na kita isolated kaniya, apan siya mismo ang naghatag kanato ni anang kapasayloan. Nindot ang pamaagi ni Kristo sa pag-ayo kanato. Tungod kay pinaagi siyang gahom, pinaagi siyang pulong, mag-ingon siya kanato, buot ko, mamaayo ka. Buot ko, mahinlo ka sa imong mga kasalanan. Mga igsuon, atong dawaton, ang panalangin, kaluoy, kaayo, o gugma sa Ginoo, aron kita mahimong kabahin kanunay diha sa gingharian sa Dios. Amen.